Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. This is Teacher Sheng again. And for today's video guys, I'm going to share tips for aspiring online ESL teachers. So kaniyang mga tips guys kay base ni siya sa akong own experience katong bag-o pa lang ko nang apply as an online ESL teacher. So first na kong gi-prepare is introduction video. Now, kasagaran gyud karon sa mga ESL companies, pasindon kadaan og introduction video before ka interviewhon or pademohon. Okay. Now, daghan na kay kog na sugatan nga pasandon ko og introduction video niya after na ko mo send kay wala na ko'y madawatan nga response gikan sa company nga ako gi-applyan. So maybe sa ako ang introduction video kay nagkulang ko og energy and also there's something wrong with my pronunciation. So, ang akong gibuhat nag-record ko og balik then gipa-enhance na ko gamay. So kay guys, ang uban jud nga company kay mag-initial screening sila. So mana nga magpasendon kadaan og introduction video. So now pakit-unta mo kung unsay introduction video nga akong gigamit nako sa akong current company. Hi there. I am teacher Cheryl. I am an English teacher with TESOL certificate, which means I am qualified to teach kids, young professionals, and even adults. I am also a classroom teacher in our place. Beside teaching, I do hosting in an event like birthday and wedding. I can help you widen your vocabulary and constructing sentences. I make sure that my class is interesting, interactive, and informative. During my spare time, I like dancing and reading books. I am looking forward to seeing you in my class. Goodbye. Next guys is we need to have a neutral accent. And we need also to fix our pronunciation. So, sa interview ug sa demo palang daan, dapat atuan ng hatagan og dakong preparation kay sa mao jud nay pinakalisod nga part ang interview ug demo. But if you're going to teach soon, if madawat na kaana nga company, sayo na lang nimo pag-deliver imuhang lesson. Okay. So now ako man gani guys kay dili man gyud ko kaingon nga nindot ko mo pronounce, nindot ko mo tabi. Naa man gani ko'y PNF deficiency, but ako lang gyud gi-try akong best, ako ang gi-practice, ako ang silbi murag sa kadugayon na pod, murag naanad na pod ko. But confident lang gyud ko in front of my class, labi na kung adult ang ako ang mga estudyante. So masayop man gyud ta, masayop man gyud ta and then especially pa sa nature sa ato ang naatay kanang strong accent. But diri nga industry kay ang goal sa ato mga estudyante good is they can talk like a native. So mao na nga if naatay plan mo trabaho sa ESL industry, so at least we need to have neutral accent. Next guys kay imuhang speaking pace. So now naay mga ESL companies nga after ka interviewhon, pademohon dayon ka. So sa imong demo dapat 'di ba magpakitang gilas na kadinha, dapat i-do nimo imong best kay lagi maura gyud nay lisod nga part guys. So kasagaran sa nadawatan ako nga mga comment kay moingon nga ako nung speaking pace kay fit siya to teach ESL students. Kay dapat man imo man siyang yayaon, ang imuhang pagtabi dinha kay slowly and then dapat kay imo siyang tagsa-tagsaon. Dili jud siya kanang straight jud kag ingon sa instruction sa bata dinha, dili gyud na siya kasabot. So nindot lang guys kung sa imong klase ang mama magkuan magkanang tapada niya iyahang
anak kay mo-guide siya sa bata. But, kung wala gani mama sus magkuan ka, maglisod ka unsaon nimo pag-ingon ang instruction, unsaon nimo pagpasabot ang bata, kay di gyud na siya motubag dinha. So sa ako ang pamaagi kung walay mama magtapad, walay mama mag-guide, kay magamit ko Google Translate. Dayon i-share nako ang audio, then mao na ang Google Translate mao akong patabion sa instruction. So, mao na guys, kay we need to adjust our speaking pace. Okay, so pakitunta mo sa akong sample nga klase or magamit sa din ninyo if mag-demo mo. Okay, can you read about Bart's farm? What happened? I'm, what's this? I'm Bart. Bob. Hmm. One more time, Bart. What's that? Bart. Bart. Yes, we have I'm Bart. Okay, look at Bart. Bart lives in Is where? too I live Bob is in. too fat. Mm, one more time. Bob is too fat. Bart is too fat. Yes. Oh no. Next, guys, is be friendly. So, mao ni kasagaran madawatan ako nga comment pod nga after nako mag-demo moana ang kuan ako moana ang evaluator nga the teacher is very friendly to the student. So, hey guys, na ako'y nakatabi sa una, teacher siya sa China nga ang perception ko no sa mga bata dito kay ang perception sa mga bata dito sa mga teachers kay terror or strict then or dapat humano nila ilang homework kay masuko og dili o wala sila ipas nga homework. Okay. Now sa murag maluoy pod kanila maghuna-huna kay sa buntag naa sila sa school unya inig-abot pa jud nila na pa jud sila homework dapat humanon. So unya pa jud kay na pa jud sila English lesson. So mano ang uban nga mga estudyante kay kuan na lang kuan sila makigtabi lang sila nimo magduwa-duwa ingon ana. So now naa bata kung biyaan sa mama magduwa-duwa na lang nimo unya pagkahuman kay kuan kanang murag ma-waste ra imuhang 25 minutes ba. Last guys is be confident. So, mao gid intaw ni akong permi buhaton labi na sa interview o sa demo. So dapat ipakita nimo sa imo ang sa nag-interview nimo nga confident ka and then sa evaluator pod sa imuhang demo nga kuan ka confident ka capable ka mo teach sa both adults and kids. Kay sa kuan man gud guys, sa kung magsugod na ka, labi na ang company kay mo cater sila og kids and adults, kay labi na sa mga adults kay kuan sila kanang naiuban nga advance like kabalo na gid sila motabi but ang ilahang kuan naapog ginasipiyat sa ilahang pronunciation og sa ilahang grammar. So, ako kay when it comes to grammar, masayop man gyud ko and also sa speaking. So, labi na giingon ako ganihan no nga P and na ako'y PNF deficiency. So, usay ang P ma-F na ko, ang F ma-P na ko. Labi na aning kuan ang F ma-P gyud ako kasagaran. But ako alang gyud gipakita nga I'm confident and also mas kuan pa ko, mas expert pa ko kaysa niya. And then self-correction, I always do that. Kanang dili man sad kahalata dayon ako mga estudyante nga sayop ko ana, ako ra may makahalata dayon. But kuan lang gyud kanang confident lang gyud ay pahalata nga nasayop ka. But of course, dapat i-avoid nato kay lagi ang luoy pud kay sila kung tudloan nato og mali no or tudloan nato og dili mao. Okay. But yes guys, and then ayo sad kakuan sa ilang background kay labi na sa akong current company na or even other companies kay naa mga adults nga kung boto huna-hunaon mas taas pa sila og education level nimo. Sa ako man current company daghan kog mga estudyante nga nag PhD na dito sa Malaysia. So wala sila sa China, naa sila sa Malaysia
kay diha sila na eskwela sa ilahang PhD. But kuan kanang even though mao ba na ilahang level of education but naa pa jud something wrong sa ilahang tinabian or sa English. So mao ra gyud na sa tanan be confident labi na sa imong demo ug sa interview ug especially sa imong klase kay sa akong current company bisan og fixed siya with or without students but guys ang performance pud nimo tan-awon man nila kay sa diri man gud na kay probationary period so kung bati imong performance bati imong evaluation sa student of course dili na kay renew so mao na nga usa lang gid nga buhaton nato be confident dili ta magpahalata kung naa man tay sayo. So thank you everyone for watching. And again, this is Teacher Shang. Goodbye.